Sakan eh. Bim. Anay, ako ni bata. Log bilit. Paspasan natin. Sugang bangkos mailin eh. Ayo. Go mama mo. Stop na eh. Good morning you guys. May hapon nyo guys karon guys managid taon guys manang banggira ako ang gi manajot managi na mo kuan gitabangan ni sa akong asawa tingnan nyo guys manaw na man siya porma guys managi bumbom thank you Lord nga managi taon ang banggira thank you atong Ginoong Hesus managid among balay managi guys ayun guys manay. Salamat sa inyong suporta guys sa kay mga vlog. Thank you. Sing guys, tingnan niyo guys. Managid ang banggira guys. Thank you. Bye-bye guys. Daghang salamat sa tanan nga nagtanaw sa akong mga live og mga reels og video. Thank you kayo sa support niyo guys. Ang Ginoo lang gid may balon niyo guys and God bless you all. Bye-bye.